Pre, wala pre. Okay, okay, pre. No? Patay, pruta nga ito, pre. Maya, bulinaw rin pruta, pre. Ha? Tanaw na bulinaw rin, pre. Ay, natural. Bulinaw kay gagmay man ah. Gagmay kayo. Kana man Patay, bulinaw ah. pre. Sao na, pre, katong bago pang, pan ba? Ang bagyong Yolanda ba? Oh. Di ako sa merkado, pre. Kapalit yung bulinaw, pre, nga. Usa ka kilo. Usar ka po? Usa ka kilo. Usa ka, pre. Na. Usa kay ikaw na. Ako tang kilawang gidana ako sa mga. Dana ako sa mga, pre. Imo na pre. Grabe. Hilhil ako siya, pre. Kaya kuhaan ako tinail lagi. Na. Di ka mo tuo, pre. Oh, promise, oh. Bulinaw lagi na. Matay ka rin kay isok. Gago! Ako, pre. Divers ko, dugay na ko nag-dive dagat. Nasugat og bilaw. Ah, duha ka pa. Tagbay may ikaw na mga kauban o pamilya. Ah, ikong, ikong palandaan. Kusog may pito may mo. Pasok pa to. Bulinaw lagi. Sus karon kay pag Ang iyang paghilil, paghilil na. Tiwas na mo pre. Hilhil ako sa akong bulinaw, pre. Sus. Dako sa bulinaw. Kaya nga nung nakatuon man og duha ka sapatos. Gago! Tigat ko tong Island Mall. Bakit? Bago manalo, bago manalo na ng katong Marco, matong sapatos. Bulinaw ka to pre. Patay pre. Bulinaw lagi, pre. Ang imo bulinaw ka to pre. Bulinaw. Sus karon kay labot og lite. Oh. Mga usar ka oras gikan nga ribol. Nabot og lite. Ikaw niya ang 4DR5 nga makina. Ah! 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 Magtapat ako lagi. Amo na bulinaw ang atong tao iho, pre. Gago! Dili. Na. Kaliwat sila na kay hilil ang patay. Bulinaw. Pare. Ah, bulinaw ka to. Dako bulinaw, pre. Abot ang lite. Di, kay ang bulinaw god. Ako, Ang nasa ibabaw, anak na na, ang dagko na sila. Ah, karo. Karo ko ani. Ang imo do, ang imo do. Kay jud mo saan pa man siya. mutuo ko nang istorya ha. Ginaw, dagko kayo. Oh, kadumpa ko ah. Oh, imuha, katugtod sapatos. Dagko, to. Sabi, dire sa probinsya, pre. Oh, pre. Ay, Dire why sa probinsya? Wa man. Paisan. Usa na na Ang probinsya pre. amuha dire sa Ibis. probinsya, pre. Ibis. Mano mi. Ibis. Ibis. Mano ra mi dire. Ah, Ato mi sa suba. Oh. Ang buhaton nako sa akong lolo, pre. Wa mi langkay, langkay balubi. Oh. Utso. ah. Lukay, lukay, lukay. Balukay. Old school, pre. Oh. Kinarahan man to kay wa may ispat sa una. Ay, paghambog na, pre. Eh, karon naman ang binag-o ng ispat. Dato man tao sa una na Petromax. Oo, mo, bitaw. Pero Paghambog yung so. ako lang ano mi sa una kauban sa akong lolo. Ato suba. Kahit dito. Kasi ay dahil po niya gasos. Basa suba dito. Uli ko Pau, pa. pau sa ito, pre. Ah, pre, pau sa pre, kaya dahil man. Giunsa man suka na. Sa binuha mo na yung istorya. So, eh, ato sa dahil, pau, eh, ikana pala niyo. Pau, eh. Gago! Basin Ah. wa may flashlight suno. Kada siya, mahimo man ko na. Ato na siyang usayon, mahimo ra mo siya po na siya. O ba? Ato nang kanang tag sa taon, atong usayon ba? Ah, sige, sige. Eh. Oh, dami sa na inyong mga bulinaw. Aron pa mo po na. Gago! Ay, klaro ni mga bata. Ay, klaro. Uli na ba? Katag tayo, klaro istorya. Ay, sa istorya. Ay, ang una pong kapagod. Tinuod mo to. Oh, bulinaw biya. Ay, ah, tanay, tanay, tanay. Ah, Klaro.